Mayong adlaw kanatong tanan mga igsuon o welcome sa atong pagpadayon sa atong Youth Catechism of the Catholic Church coverage. Nian na kita sa pangutana 35. Nagatuo ba kita sa usa ka Dios o sa tulo ka Dios? Ang tubag, kitang mga Kristiyanos nagatuo sa usa ka Dios sa tulo ka persona, Trinidad. Tulo ka persona apan nagpabilin nga usara ka Dios. Ang Dios dili inusara, kundili hingpit nga panaghiusa. Nakahibalo kita nga ang Dios Trinidad gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya nga anak, naghisgot siya siyang amahan nga tua sa langit. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 10, verse 30, nag-ingon siya, "Ako ug ang amahan usara." Nagampo si Jesus sa iyang amahan nga tua sa langit ug gipadala niya ang Espiritu Santo nga mao ang gugma between sa amahan ug sa anak. Busa kita gibunyagan sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo gikan sa tugon ni Jesus diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 28, verse 19. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.